Hi guys. Wa ko kay bawan saan pagsugod kay sobra ko ka excited karon. Tugas ka excited di ta magkao. Arang lipada na guys kay today guys. Mag-harvest na mi sa kinaunhang bunga sa among melon. Nganong kinaunhang bunga ra kay aga banwa pa man kay wa man sila gadungag bunga. So isa sa imong harveston karon. Sure na mi nga hinog na si Ja kay katong idang ibabaw. Nauga na brown na katong ni murag tanod sa ibabaw. Mao man kuno na itimailhan. So excited ka ko guys kay ang ipakita ninyo mag-harvest sa kasaragon sa kabuok at ang kuhaan na may daghang bunga pero first nawa karon harvest unsa ini ko man is atong bukon atong tilawan ug tamis ba baw og tamis baka na inig una natong kaon or kinahanglan sa tanugan pero i-find out nato karon kay atong bukon sa kanon nato dajon. Alright, so magkuha sa kutsilyo at sa kahawa kay excited ka so kuwat sa mudha. I'm back. Di ana koy kutsilyo guys. Mo ni atong ikat sa ato ang melon. So, tadan! Diara guys! So, mo ni ang giingon ninyo guys nga timailhag mahinog na. Kini na nabatay na si Jana, naagan na brown. Mama ni giingon sa akong friend, sa akong itudluan, maukno na timailhan og ready to pick na si Ja. So, mo ni gatong melon. So guys, before guys, kuha sa natong mga usok. Kaya magamit pa ni sa sunod natong bunga. Hello! Ka-excite ka! So, madyo galing kay Wata-Wata. Kada karapot yun yung comment nga kawaton ko, no? Hi, di ko ni Kuya Aba, your links. Isa ko nung kawaton. But riba pakag ko na sa sigbin. Lug mga awat na nga hangilon nga yung sigbin na ribinuhi. So, bitsa guys, magpadago ko din guys para klaro. Okay. So, mauna ni siya guys. Ato laman ni siya nga gagahon. Lang haita ko silyo. Okay. Ala! So, this is it, pansit. Takuha na nato guys. Ag melon. Mo ni kinaunhang bunga. Medyo gamay ni siya pero mga sunod nga bunga dagdag pa murag na apsan ba? Kini noon mo ay ginagamjan kay tuwa mga magko man to. Dali pakitan mo na ho. Yeah. Kini man ang giingon ninyo na magko sila. Magko. Pagkari, gamay-gamay. Okay, so di na ta maglangan-langan. Di na ta maglangan-langan. Ato ano ning atilawan. Kanon na to dajon ni. Kay tanaw na to og tamis pa jud kanon dajon or kanang gidisplay na bitaw kanang tanugan na let's go ato dito spurok dito ta magbuka sa atong melon. Ano sa guys ha, mga pizza ko dahil spurok. Ato lang misud guys kay dahil spurok daghag iti, ngilngig. Nagkapagod ko guys, hapit na hang parapernalya sa itong gibilin. Ato sa hugasan kay nilapok na ngilngig. Hugasan diri man pikason sa habhab. Let's go. Kini ya adyo kun manighugas kay mga lapok kay gamilit makakaun taglapok na. Intong sista. Diriya na ni. Yan na guys, kung naghugas guys, so excited na ko sa kong sudlanan. Alright guys, yan na, hugasan na ito. Gihapinan laman nagplato gamay. Oh, tara. Sus, di amday taparan. Anong baso? O plato, asod na namin siniwa. Mating na din eh, excited na ko guys. Okay. Marag kabaan ko mo hiwa, first time na good nga. Kinibitang maka-own dyan taog. Ang atlas ang tanong ba? Mga din na kaangin nga giganahan kung tanong-tanong ron kay kanang ipay kadso ba kanang nga ni mag-harvest na yung mga pagkanon nga na parang kalami ka doon sumati parang gila ka sa pa pasensya ito ko nito guys ano ito na lipada ano na karo-karo kaya po nga gubagang moment na rin ang lipada Dali diha. dapat ang dahil skillet kaya gusto mo pag mo kaon na roy los ala ano kayo mo iya na sa kayong baragan sa nato halagahi man halagahi wakay ko silyo dam dako duy Hiyat sa. tarong ba Kana kay hait na. Adyo nga na ay na bakpak. saan ba
Yan na, sige. Dubaon! Patarok. Yan na. Hala, doon na ning laguto. Hala, ning laguruk. Hala, ning laguruk, Chud. Diba? Ajugur ko dak ibas. Duy ko kung nalipay. Hala! Nilugti! Apre kita na, Duy. Apre kita rin ko kaginawa, Duy. Naghuot agam-dagan. Sige pa, pa. Naghuot agam-dagan. Hala! Hala, nasamad na hinuong ko. Tensa. Bungi kinig ko. Hala, guys, yung lagurok man sa Chidza. Yung lagurok naman sa Chidza. Sa igor na ang gikuan. Asa, magkuha ko gamay di sa iwaan tanan. Na, isa po ka ingana di. Anjaw nga na. Ang saan mo di ay? Kasahan na. Pikasan ni nga na. Mura pa kaglamig sundang, gahi. Wala, sige, kasahon. Hala, guys. Atong sabado, biketong papaminawon sila niyang laguto. Ingani jud baligja kay sa Carmen. Sa Carmen ang nagana gani. O ingani jud purma. O sa kay itong pati si Undoy itong unang patilawon diyan ko. Ali, Duy. Duy, dapat ka, Duy. Duy. Magmukbang ta? Duy. Kailan bisa, una. Muna, awin mo na kay gamay. Si pagdari, kaya di kakita sila ni mo, kuha lang ka, kay nagkaunta. Rot, ka na. Ang tamisa! Kamisa. Kamba. Hello, orang tamisa, guys. Binuang guys, orang tamisa. Hala, samot din si Jaog. Kanang bugnaw. Hala, doon ang dami adoy. Hala. Ang tamisa. Guys. Yung binuang, guys. Wala binuang. Arad ng tamisa. Hala, nga na dahil basta ko ang pagmamahal mo. Ang unang kitabangan. Ang sanang maistorya, Duy. Panigom ko nagliso, Duy. Hindi na tayo palit o binhi. Worth it kayo, ay. Arang ka worth it, sige. Arang sa tamisa. Promise. Hiwa pa. Hiwa Busog pa. man ko. Ha? Busog na ko. Hanggang ko kay gutuman ko. Dati nasbayan ng katanga. Ah. Kari. Hindi po ni. Gamay naman, maragam namin. Nala arang lang ni Agan. Promise. Salamat ko Ginoo. Grasiyahan magmilon. Ayaw na! Ulam siya. Bye! Ato na yung listen mo ito ibutang, ha? Medyo kahit na lang ipang-usap, nagluto na. Come eat it, guys. Promise. Eh, muragan man. Lagi mo. Basta magtanong na makakaon jadi ay. Basta kadal, uy! Basta panalangin as Ginoo. Huwag di pod panalangin, ang bilang sa agtanong, di pod garbis. Hila man eh, restaurant. Kaya may kinakatao dito. Ba, sop. Sumo pa nga eh. Kanta ka? Nako. Buli nako kay. Ang hatag ni nanay. Kay makatilaos na nanay, ganahan sa nagmilon. May adoy no. Tapos no. Tama ka mag-upload ron. Dani. Upload ka rin jud. Tanong man ko ron. So guys, grabe tami sa kadyogarang maistorya sa mga mag-uuma para na padadon ra jud indahan mag-harvest ra jud ay ka bisan og kanang kapoy magtanom, maghakot pag taig kaba, makuha pag ngalatang dagami, nga na
Pero worth it man day og babutag panahon nga mo ani na ka. Dya ilabi nagtamis. Ikaw ra man puy mag-ani sa katamis kalipay. Ara man jud lamias feeling mo mag-ani ka dya makakaumpog ka. Ay dulap din ang bahin. Tapi manggod pagka Tak diragod na, importante. buhi. Oh, nang bahin. Okay guys, agkaundoy mga 1 2 3 4 Belum, pito. 7 slices. Dako magunit. Agang gigamit. Sig panglig ha diga. Sorry. Agang gigamit nga camera guys katong GoPro. Anja medyo wide si Ja. Mao nang gamay si Ja tanawon pero dako magud si Ja. Mga pila ka kilo doy. Doy agang sudlon nun doy. Bit-bito na na. Karyang sudlon. Oh, pero Kailan- bit-bito sana kay tumingin taga tumapit. Okay guys, muli na ko guys, kay excited ko ipatilaw ni Nanay Tatay. Salamat sa pagtanaw sa itong vlog today. More harvesting to kampuhon, kaya naman tayo daghang pananam, anta panalanginan gyapon sa Ginoo para makaharvest gyapon ta just like now. Just like now nga nakaharvest ta anta puhon mo gyapon. Ay, harlamias feeling. Datang isa jud milon guys. Na badyo ko expect kay kana mo palit kus mga tabi-tabi nga na mura magtabang kani tamis ka pero pag puto dyan na kita mo, pag puto dito na dyan tugaan. So, tamis dahil siya og inganaan. Kaya ko lang mga display na mura magbangga na ba? Mura hindi na sa tamis pero halang lipad dyan na ho. Salamat dahil po sa manita na sa mga vlog pero sa mga ulos ni suporta. Thank you very much. And salamat sa manita na sa itong vlog karon. I-pray po din dyan makaharabis patagdaghan. Kaya rong daghan pa po yung makakaon na rin. Daghan pa sa pamilya. Pikas-pikas sus. Marusip. Pila ka buok daghay patilawan. So thank you kaajo. See you guys sa sunod na vlog guys. Bye bye. Padung may karon na to restaurant nila Undoy kay patilawan na tag ijang mama. Anja tanawan na tag lamian pa pod. Sino na ipadata pang patilawan. Ano mo nga na pala day? Dalawa yan ito. Sa pala. Lagi. Ore dia. Lamu nga na lagi. Thank you. Wala lagi kita. Natambunan ra. Natambunan sa mga dahon. Mora nete. Mo pa may nahinog. Ay dakoy gasa. Ang lana ino parang ganun. Lawarang gitilawan sa kabuo. Sa gito nga lamang po ito nilag nga. Tilawi ko no. Gitamisan man ko. Tiyawin ko ulit. Tiya, milon. Tilawi ko no, lami ba? Gilamian man ko ara magtamisa sa dila. Tamis ba? Tamis no. Tamis lagi. Gitamisan gani ko. Tatay nay. Kaya ito no. Milon. Ko ganahan nga yung club. Yung mga liso. Ang mga liso bitaw struggle po ko na ba sa mukhaan kong milon. Tamis nay, ito tawag. Tapos sa porcelain magi. Tamis? Ha? Tamis. Ano yung bedya? Dagan niya. Managhan na. Kadar tayo, dawat tatay. Makor mo eh. Di, kay na may panit. Ano? Bawal tiri po ni. Hasta nga tay. Bawal tiri? Ano? Bawal mas na mas dang libro. Libro. Hala. Napit na librong tiri. Sino ko nagabawalan? Kaya ba nga? Kanang basta kay bawal ni na dang libro. Ay, matubig. Ilamian kanis tatay gihangkab man. Tama na ka? Tama na ka? Na may raban ni isasri pugnaw. Sudri. Wa na gamay ra. Sunod na pud amara ni gitilawan. Ano mga katilaw? Tilawan ra namo ba? Saan di mo ka anal? Kaya na lang ba lang? Sa tinang ana.